Good afternoon guys, ni ami karon sa among umahan sa Kambaha. Kasagingan ni namo guys. Oh, yan naagi-istambadan naman og truck dak kay wa nay nagatiman. Amo ani among kasagingan guys, ahang gipahinluan. Nagsuhol kog pahinlo kay ron makakaon pud mig saging. Ang uban gipangawat na. Kay wa may nig ari ara namang sagbuta kay ingon sila wa nay tag-ija ag juta. Mao ni ilang gi kawat na laman ang bunga. Kay ni api bay sa among igsuon wa na puy ikay daghang kuno kaadjog has. Awa na gud si ara nang sagbuta. Na mao ni ang kasagingan. Sayang man pud og dihinluan mo gasto pud ko dinig siguro kay 600 mga adlaw. Duha ka adlaw, 1 to duha sila. 2004. Ang mga saging guys, oh. Nang ipalampasan na hinlo na ahang nagbalak ko nga ahang ipadaro ni kay tam nagmais. Lugwajan rag kabaw in taon ang kasagingan. Sayang lang saging. Igastuhan sa alugwajan ra. Masakpan ganinahang naay kabaw diha gibalhin. Ahod jud nang dados kapitan ng ilang kabaw. Buzuro na ngadto. Ti abang mo gasto ko dinhi sa pabalhinan ra og kabaw. Mao na sitwasyon sa among juta diri sa Kambaha guys. Way nagatiman kay hangbana di man taon pud di man na siya maka kuan. Na mga di na siya maka sugakod og hagbas kay naa lagi pay sakit. Mao ni guys. Naibunga na naganihinog ang mga saging wa nay atiman. Ang ipatuba. Madyo na naman na. Tubangin ko ang saging mo kog banana chips. Manghaling po ko na nang haling na gani oh. So good. Ilan dyan yung bahay